Ay, tulad di ay si Kapitan U. Naaray katawag U. O diha ra. Des tennis court ta magkita kana wala kay tao para di kay tama kuan ba. Pak! Oh, kani no. Patay dyan ni sa iyang asawa. Nakitang ti kaganina kap, nakikitawag. Kung sa kuyugan ko ni mo, dili. Kalasgaw ning bataan ni. Biskot nasakpan man ko ganina ni sa likod bay. Nakakaha. Si Kapitan diri, karon no? Tanawon daw na ako. Bye. Ayo, Kapitan! Ayo! Pak! Ayo ka! Wa may tao, way. Atuan daw lang ako sa likod eh. Oh. Iya gani mga alas 9. Pak! Gabi na gani no kay para di ta makuan. Ay, tulad di ay si Kapitan U. Naaray katawag U. O diha ra. Des tennis court ta magkita kana wala kay tao para di kay tama kuan ba. Pak! Oh, kani no. Patay dyan ni sa iyang asawa. Ay, nisulod na ang atuan ako, bay. Ayo, Kap! Pak! Ayo, Kapitan! Ayo, Kapitan! Kinsa man ron? Oy, may udto kinsa man na? Pak! Pwede ka mo sa loob, Kap? Oy, ali sulod lang, isulod lang. Ito may kalagan na ko nimo day. Naong ko'y tuyo ni mo, Kap ba? Pak! Unsa may tuyo na to di ay? Kuan, Kap ba? Magpakuyog ko ni mo, be? Asa man ka magpakuyog di ay? Na ako'y ni pautang ba? Kuyugoy ko, Kap, be? Gipautang nimo nya, kuyogon ko nimo. Unsa di maningil ka? Kuhan sila na niya. Magpakuyog ko ni mo. Day, dili ra ba nako na trabaho karon nang ingon ana day nga magkuyog-kuyog ko sa mga maningilay kay nabisi kayo ko sa kuan barangay daghan kay kog buluhaton. Pak! Mao di ay, Kap. Busy ba di ay ka, Kap? Lagi busy kay ron may samot ng baha daghan kay mga na kuan ba daghan kay mga evacuator dito ako apang asikasuhon. Na ako'y ingon ni mo, Kap. Unsa man na di ay? Unsa man na? Ha? Unsa di na di ay? Nakitang ti kaganina, Kap. Nakikitawag. Kung sa kuyugan ko ni mo, dili. Kalasgaw ning bataan ni. Biskot nasakpan man ko ganina ni sa likod bay. Kuyugan ti kaday sabot tadaan. Kuyugan ti ka maningil. Pero ay pagsaba-saba ha, kaya sinasakpan ko sa kong asawa ha. Unsa man o kita ana? Kanya, Kap. Hinay-hinay na Kap. Hala, sige, tara, kaya bisig muulan na. Stila ni bataan ni nasakpan pa jud ko da. Asa na paning na palabalay? Nakanay tao di haronday nga sarado mang balay. Pak! Nisirada na na. Alon di ka bayad.